and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Wa mi maglaroy-laroy ma. Nagtrabaho man gihapon mi si Tito. Nag-research mi sa kinabuhi sa bag-o natong mga kliyente. Unsa man kuno inyong gilakaw? Naniit si Tito kunain magpuyo ang bag-o natong kliyente ma. Si Aldrin o katong Miko. Unsa? Apartment ang bahay atong mga tawana ma. Sa ato pa, kwartahan sila. O klaro na lang nga doon natin akong masabi gikan ni atong Aldrin o Miko. Correct. Nakitaan pigyon ako ang babae nga gustong maghikog nga kaila atong Aldrin. Katong Estila nga imo gihapong kliyente, madam. Ah, maayo. Oh, sige. Iasoy na ko ang tanan nimong naobserbahan. Ha, ani ni. Una adto, gikaspirihan katong Aldrin ug Estila. Sa diyang ako sang gisundan kay gustong maghikog katong Estila. Oh, Unsa? mao na. Maghikog? Oh. Mauna ma, maghikog. Ug miadto sila sa bridge aron adto siya mo ambak. Pero wa madayon. Kay gipugngan siya ni atong Aldrin, ang tagabukid nimong kliyente. Okay. Mm. Maayo. Maayong inyong Mayo no, kibuan. mayo no. Magamit ko kanang imong gisulti sa umaabot kong pagpanagna. Uy, hapit naman ang kadlawon. Wapang gid maulis ba Miko? Oo, milaw sa lanting ito siyang trabaho sa bar. Kumusta naman ka si Lula sa bukid, no? Agoy, Lord. Magkapauli ba kadayin ko dito, no? Pero saan sa ako magpauli? Kundi pa na ko makita ng karaang singsing ni Lula. Agoy, ana. Hain naman kaday. Uy, ang aga bitaka. Mao na lang niyang nabalik pa. Kapitaka na ko. May lang gani ka nabalik pag kapitakaha ka. Pero ang babae, tindot tagig mata sa babae nga. Niuli na ko pitaka, eh. Magkita pa ba kaming usap at mabayahan na, no? Uy, wala. Hayag naman ang adlaw. Ikaw, mahimo kang ungo sa umaabot. Mahimo kang ungo. Kana ang nakita nako sa imong pad. Mahimo kang ungo. Naunsa mo si Mimi? Kasayo bang nagduwa? Kinahanglan nga magtarong ka nga. Uy! Hala, unsa man ni imong padi ay kagupot ini. Mimi? Ayaw pag-practice pagka manalag na, uy. Kay bata ka pa. Nagduwa naman ko, ate. Wa man ko na-practice. Kuya Tito, pagdali na diya, oy! Anak ko. Unsa man, bebe. Mahimo na ko nimong tagnaon, ha? Dali! Huno nga ko na ninyo. Ah. Og ikaw, Tito. Ayaw nagtuloy ang bata sa pagkamanalag na. Nagduwa-duwa naman, good me. Bitaw, Kay wa duwa man man mi. milingaw. Oh, wag gud milingaw gud. Wa pa may sugos, madam. Maghuhat pa daig kag sugo. Dali na. Maghikay na ta. Kay mo apa sa ni mama sa perihan kay tingalig doon na siya bagong kliyente karon. Taas sa bilang adlaw. Wapang gid mauli si Pimiko. Agoy, kulbaan ko yung nagana na. Basig mo balik tong papa at na. Ug ako nagipang kunon sa gisabak siyang anak. Maligo na ko eh. Unya, mulakaw ko. Hindi ko magpundo din sa bahay eh. Mawa pa'y nagpatagaan? Dawa pa.
Pero kinahanglang ready ta sa tanang higayon. Unya asam ko ini karon magpundo ha? Asuod na lang mong daan sa sekretong lugar. Uy, Unya na lang mauwi. Kaya limuot kaayo diha sa among taguanan. Anay, nalanggod pagreklamo, good. Murasag kagwa maanad sa tong trabaho, da. ako na lang unang musuod sa sikitong tiguanan na mo, madam. Oy, dili, tito. Ikaw mula kauron. Doon na ko isugo nimo. Busa ikaw, ana, ikaw mamati sa akong pagpanagna ron. Sige na, suod na sa imong taguanan. Og ikaw, tito, adto ka sa gawas. Paabota ang text ni ana nimo. Lakaw na. Okay, sige madam. Ato kos gawas. Maniid kos gawas. Okay. Og ikaw, ana, suod na. Kay doon na ako'y customer karong taod-taod. Busog na ko. Wala ka na ko karong taon. Di ko angin mapundo ni bahay. Di ko mapundo ni bahay bay ko. Kuya okay din ni. Ay, ano? Kinsa sa kaning nutok. Agoy. May action magkurog akong tuhod. Dili ka kumo ang sugat na ko karon no. Pero di sa bahay mong di nila ko ablihan. Agoy. Murag di na gin mo biya sa pultahan ang nanutok. Kung di na ko ablihan. Lord, tabang. Kasi may kong buhaton ini. Ako nang ablihan ang pultahan o dili? Love potion Agoy, hindi kita mo lakaw nang nanugtog sa gawas kung di na ko ablihan. Mihunong. Salamat, mihunong na. Di na gina ko ablihan. Naamang yapon? Ablihan dili. Ablihan dili. Nanasad. Nanuktok na sad. Sa may kumuhaton ninyo, ha? Ako lang ni ablihan. Bahala ni. Manukado na ko, bi. Karuna. Ako si Aldrin! O dili ko si Miko! Uy! Nakaila na bitaw ko nimo. Ikaw si Aldrin og di si Miko. Ma'am! Ikaw na! Anong niyaman ka? Naa ba si Miko? Si Miko? Kung wa para ba, ma'am? Kung ambot ka nung wa pa siya mapauli? Di man ako siya makontak sa iyang cellphone. Maubitaw? O pa ka to mapreso tungkol sa kadaghan siya mga... Unsay mapriso? Si Miko? Posible nga na priso? Kinahanglang makontak na to siya. Awa? Sige ma'am, kunta ka ma'am. Kunta ka. Di ba lang ko nimo pasudlon? Dili ma'am, dili. Sud. Uy, may damday ka. Imo na ginumbra. Para ni Miko. Palihog. Ibutang na lang na sa kusina. Sige. Ay. Kalimuot na din sa sikreto na mo taguanan. Uy. Kumusta ka, iha? Hala, may kliyente na si Mama. May problema ka, unsa? Sige, ambiyang imong kamot. Basahon ko ang imong umaabot, Inday. Ay, maayon tagdililisod ang itagna ni Mama. Aron makapahuaynig sa'yo karon. Uy, tuwa na. May itagna na si Mama. May makita kang bracelet nga blue karon. Inigawas mo. Og kinahanglang ampingan kininim. Kay mauni magdahag swerte nimo, Inday. Blue nga bracelet. Ako nang i-text ang blue nga bracelet ni Tito. Kining ma'am, di ko tawad kag kape. Kaping sinunog bugas ba? Uy. Ganahan ko, ana. Nakatilaw kog kausaan na sa dihang nakabisita kog bukid. Tuod. Kumusta naman si Miko? Init tay. Naunsa man ka. Ay. Mapasok ka.
Nganong kalit man kang ginervyos? Pasensya na, mama. Pero ambot man yung kasing-kasing nako. Kung maulpot man dayon, kung magkabati ko sa nga ni bay Miko. Unsa? Ngano man? May nahibawan ka bang problema ni Miko? Problema? Wa. Kuan ang problema, ma'am, mao nga wa pa si mauli ang tudon. Ug wa ako may baw kun hain siya karon, buhi pa ba? Ha? Nagtuo ka di ay nga patay na si Miko? Ambot ma'am, pero ako gikulbaan mo ko mao nga. Kinang aapit ako mabuhi ang tasa sa kape. Magkutalo kong laing kape, mama. Dahil sa ka. Naunsa man yung amigo na ko eh. Patakap lang panguyab. Doon ay kabuangon, doon ay pati kayo, doon ay tiguang. Di ko kumusunod niya binuhatan. Kaya masuko si Lola, ug ang Lord. Ana, gawas na dihas taguanan, oy. Duka naman kaayo, ma. Wa na kahay customer nga musud kay matuog na ko. Ako nang gibutangan og pahibaw sa gawas nga close. Wa pay musod. Unya, may mo na ko mo pauli, ma. Unya na good kung matuma na ni Titong akong tagna. Ako namang na-text niya, ma. Kung unsay kinahanglang makitaan sa imong customer karon, ang blue nga bracelet. Oh, maayo. Ato na. Nakita na sa babae ang bracelet. Usap to siya. Mura man ugwas ko galingon. Ay kay gitagna man ako nga kauban siyang kabit ang iyang bana karong mga urasa. Ma, dili ka to si maghikog sa imong tagna. Tira oy. Oh, sige na. Paniod to na mo. Aron makabalik dayon mo karong hapon. Hala, oy. Naunsa naman eh. Pirmi naman akong nervison kada daw tungod sa mga babae ni Miko. Basta ganyan ako matiwasin hino. Ako nagukoy ko yung problema. Niya sa gubang ko ni problema ang dili ako. Ganyan ako mamatay sa dili akong problema, no? Kinisas man lang. Malagi bagong nadaga. Sige, make up. Gabaga naman tayo kasi make up. Wa pa bang yun si Miko, oy. Uy! Salamat! Salamat, Lord! Doon ay nanawag! Salamat, ahon! Doon ay nanawag! Oh, apo ko. Nganong nanawag man ka? Oh, lagi. Manoroy ta karon. Oh, sige. Muanha na ko, ha? Ay, salamat! Salamat, ahon! Mula ka na si ma'am! Salamat! Oh, Nasilain! hello? Wala! Miko! Hain man ka! Nanawag na si Miko! Naunsa naman ka na siya! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!